For today's video guys, ari na po ta sa Istorya. Kay wa ba dya ko'y ika-content nga lamian kay di ba dya may makagawas. Narami-dari na periso. Nja. Karon Domingo ron. Domingo de ron. October 18, 2020. Birthday diri sang pag-umangton si Inday Mary Grace. Hi Day! Happy birthday! Nja. Ang wish nimo unta hatagan pa kag daghan kaadtong birthdays nga maabot sa imong kinabuhi. Nja. Manghinaot ko nga tanan nimong pangandoy imong makabot. Nja. Marato Day, miss you. Love you. Nja. Basig matinga mo guys ha, nag-dress ko. Nisimba day ko sa online. Nja ka na bitong naanad ta sa una nga wa pa'y pandemic nga musimba ta sa simbahan. Siyempre, musimba ta ayos ta naka pambihis na pang simba. Mao po na nang gibuhat bisag nisimba ako sa online kada Domingo magbihis ko og kanang sininang pang atubang sa balay sa Ginoo. Pag magsimban ha guys, wa malagi mi kuandari kay rest di man gibati jud ko sobrang kalaay. Diyan gibuhat para malingaw ko, nag TikTok ko. Diyan. Bahala na nang sigig panaway na hang sige kog TikTok bisag di ko angayan. Basta importante na lingaw ko kay diri sa among gitrabahoan og kuan ka minus kag fighting spirit posibleng maingana ka guys. Ay, grabe gid mingawa dari. Unsa di pud mi pwedeng mo gawas kay ako das bago pa nagsugod ang kining pandemic kuan ko nag PUM kay ba mo PUM nagkuan ko nag under monitoring kay kuan ko dadto kanang gihilantan ko. Unja murag simptomas pud tug COVID ba kay nawad-an ko panlasa. Unja bao insakto basta nang nahadlok po ko guys nga di jud ko mangisag og mogawas kay ang among silingan dura sa mua na ingana dahil sa COVID mo nang ako murag na ako'y gamay kahadlok kay nako simba ko uray og matakdan ta ng sakita mo nang antos did mi guys nga kuan dara mi sulod. Unja grabe laging laaya sobrang gajang kalaay. Unja grabe wa jud agapong kauban kay ara po na silang kahilumon di pud kadyo mag istorya. Unja mana ako ngita jud ko paagi nga malingaw ko. Unja kuan naabot na just punto guys nga nag TikTok jud ko guys. Bahala nang ubang manaway na basta ako nalingaw ko. Grabe jang laya dari. Unja karon ganda ra na po ko sang katapon. Magluto pa ko guys. Magluto di ko sadaan guys, dali-dali guys. Unja balik ra ko basig matinga mo ha nagpapaypay ko. Magpaypay day ko kay magpa-under ko sang electric pan. Saba aliwaras sa minawon nang nagpupaypay ra ko kay arong wa lagi saba. Unja kuan sa guys magluto sa ako ha. Dali among sadaan sang kauban. Bye bye. Guys, wala na din ako na fail magatong pagtimpla basta chicken coated with egg and harina na siya. Dinalian na guys kay gigutom na ko. Wala na ko mag video pa. Magpasalamat day ko sa tao nga buotan ako. Gani hagihatdan kog prutas arang salamata. Salamat jud kaadyo nimo kay mo kong gihatdag prutas. Hi guys.
Karon na human na gadyo ko panihapon, unja gabi na pod. Kanang kay ba mo guys ug magabi na. Magsugod na pud ko guys ug kuan. Namang ko'y anxiety disorder. Unja kanang nay maglisod jud ko katug ug gabi guys, mao nang nakoy imno na ingani akong inom. Melatonin mo inom ko ngani kaya aron makatulog ko kayo di ko mainom og ngani. Magbuntag nang gadyo ko di ko katug guys, maglirat na ang mata di jud ko makatug. Madyo galigahang manager kaya rang kabuutan. Ila kong gitagaan ngani 300 tablets 3 milligram unja. Kani si Jam, mainom jud ko dani, di jud kada gabi Mainom na jud ko kanang sunod-sunod na ba nga di ko katug kay mahadlok po ko kada gabi ko mainom ngani kay basig maanad na ko di na ko katug di ko mainom ngani. Nganang karon mainom na po ko guys. Ngani jang itsura na gagmay ngana. Ngani. Isa ra ang inumon. Lisod ni guys nga natay anxiety disorder guys kay dito makatulog. Ano guys, after 30 minutes makaramdam na kuguan. Makaramdam sa Bisaya, bation na dahil kong katugon after 30 minutes pero kani wa po ko may haning girekomenda ninyo kasi wa man ta di man ta parehas basig sa uban kuan hiyang sa aho hiyang basig sa uban dili hiyang kuan ra ni siya kanang hiyangan ra ako na hiyang makuan ni pero di jud ko kada gabi mo inom. Ara ni sa imnon ug kana magsunod-sunod na nga di ko katug. Unja. Maura to guys kay muhigda na ko gabi na pod. Bye bye. Love you all.